Unsa ka? Naunsa ka sa balay? Giunsa ka ni mama nag? Sabi ko, Unsa gipakaon ka og? ipakaon ko bukog. Unya. Naunsa ka pagkahuman? Pagkaon mo bukog. Kasi nagsuri ni mo si? Mama, Oo, nakakaon di kag bukog. una nang sorry si Mama. Wala lagi ko kabalo. Nya nagunsa ka nag? Nagsuka. Nagsuka ka? Kaya pangita ni Mama ang bukog. Di pag-ganda mo yung pagpangita. Ipang siniya, ni pangita niya. Asa man nagpangita ang buko? Uy, diri. Abduction pa. Diri ni Mama nakakitan o. Agoy, wala. Ug nagsuka ko. Wala lagi ko kabalo nga nagkakaon kag bukog niya. Nagsuka di ay ka. Wala man nagsulti lagi si Mama Anda. Nahilak pa dayon ko Pagsuka di mo? Hilak ka nga naman. Kanihilak ko. Uy. Ano hilak man ka? Kanihilak ko sa balay ni Mama. Uy. Pero nagsorry di si mama ni mo. Oh? Yun sa mga pag-sorry. Yun sa niya pagsuri ni mo? Wala sa mami, nihag ko ni Mama. Niya. Yun sa mga pag-hal. Ani. Nanay niya. Yun sa mga giingon. Nisari ko. Ikaw nagsuri? Ikaw nagsuri o si mama nagsuri ni mo? Si Mama nang sorry na ko. Aw. Yun sa niya pagsuri sa imo ha. Sorry, be. Ay, anak day siya ni mo. Sige ha, igna na pakatanan ako si mama ug maha ka. Wala lagi ko kabaloan na nagsuka di ay ka. Nakakaon kag bukog. Wala man ka namotbot. Oo, di na mo. Wala. Telling lies. Mama tong bukog, Mame. Ambot. Wala mo ko kabalo na motbot ka wala. Wala. Ha? Wala. Pakatanan ako si mama ha. Ha? Wala ka nag-tell og lies? Ha? Gipakaon jud ay kag bukog didto. Kang Mama tong bukog. Yun sa nga mama. Ilabi tong bukog. Pakutanan ako og maha. Oh. Bantay ra ni si Lorna. Mm. Sige.